Pagtindog niya, gitawag mga ingon ng pastor, mga igsoon, ang akong tima, balik usagin ni Kuras. Wa pa, taliko, actually taliko ng uban, wag yun nga tawa, wag yun naman sin, kaya balik usak ka oras. Ningon na pastor, pero tungaon ko ni, kining 30 minutos. Ang kining 30 minutos ako nang igahin sa mga manimbahay ng mga maot ay mga batasan. Ako ni igahin. Unya, ini siyang 30 minutos, ako po nikigahin para po sa mga manimbahay nga, seryoso kayo musimba. Ingon na pastor, unahon ko ng 30 minutos para sa mga magsisimba ng mga bati kay batasan. Yang gisugdan. Gisugdan niya ang pagsaysay sa minsay para sa mga batig batasan. Moto nga paghuman niya 30 minutos, 30 minutes, giingnan niya ang mga manimbahay. Kisa to mga batig batasan, pwede nang uli. Wag ginigawas bisag usa. Wag ginigawas bisag usa. Iingnan sa pastor, pwede nang muli to mga maot o batasan. Wag yung seryoso kayo ninaw yung barba. Yung okay lang pastor, amen. Amen lagi sila. Gusto nila ipadayon. Ingon na yun ang pastor, karon sugdan na po nako ang 30 minutes para sa mga seryoso kayo musimba sa pulong sino. Hantod na human ang usa ka oras, wala ginagawas. Ingon na yun ang pastor pag-istorya, pagkabuutan man dahil sa orang manimbahay din, pakpakan na itong Ginoo, alam pinakpakan nila. So, wala ginagawas, lahuman yung usa ka oras. Mga igsoon, diha po himbarog na usa ka pastor, miingon po siya, mga igsoon, ang akong kapi karon naguluhan kinigway klaro. Susti hakaw na po ng mga membro. Sa mga pastora, ang iyang topic, way klaro. Kung may klaro ang topic, wato nga, ang gawas-gawas na noon, leso na simbahan kay. Ato ginintanaw na kung sa ganyan topic, wak man ni klaro. Wato nga, ang tanan na noon yung simbahan, pagsuot sila seryoso kriminaw. Ingon na yung pastor, mga igsoon, ang akong kauban na pastor nagsaad niya muanhit ni sa simbahan para muwaling, pero kung saan lang oras sa hapit na tamaman, wala pa gimutungha. Klaro, way klaro. Ningo po na mga membro, way klaro. Yan dapat ay makagsuna ang ginapit ng musimba nini, wagin musimba. Klaro, way klaro. Ingo po ng mga membro, way klaro. Yung moto nga, nahuman ang yan tapit, pero si Wikad, nanguri na lang mga membro kung way maklaro, kaya ang ilang kong pastor, otro man po ko way klaro. Moto mga igsoon, ang ideya na ito, niyang taklas, kautuhon, atong klarohon ang atong tima. Sa tima na ito? Ang pag-anhi sa Ginoo. Ang pag-anhi sa Ginoo. Gamay namin ako mensahe, igsoon. Karon kaya nga atong tima, ang pag-anhi sa Ginoo. Ang akong pangutana kung may ison, preparado na pa ta. Ha? Dili pa mo andam mo, pag ingon sa magtutulog kay say matug langit. So, di ka mag-isa ka pa. Di ka gusto matug langit kay umato tag langit, kinahanglan masama sa tanan ko igsoon. Di ka mag-isa kay. Di man pwede umato tag langit, hindi ka masama na ito igsoon. Ang igsoon, ano na si langit? Ibili mo lawas. Ibili mo lawas. Diba? Mga igsoon ko na si Ginoo. Ang kasulatan, nasayad ang Diyos, nga ikaw ako, kitang tanan, ano na yung katapusan. O nagsad ang Ginoo, mabot ang mga panahon siyang pag-anhi. Busa ang atong himuon, mga igsoon, sumala sa kasulatan, bantayan nato ang sugo niya, tumanon, aron kay, mao kinius sa kabutang, atong iandam. Aron kay nakabot sa Ginoo, doon kita dili kita maulaw siya katubangan. Amen? Mga igsoon, sumala sa kasulatan, may saad man gyud ang Ginoo siyang pag-anhi. Ang imong buhaton mga igsoon, mao lang gyud ang pagtuman sa sugo niya. Mintas wala pa ikapadayag ang anak sa tao. Kung say saad niya, ingon ang kasulatan niya. Ayang isaran ini katong mga pinili. Muna kita karon, pili ka sa Ginoo. Samtang nagpaabot ka niya, agon ka. Amen? Kaya nga tayo lahutay. Ingon ang Ginoo, sumala sa kasulatan, Juan 14, versikulo 1. Kinahanglan dili magkagol ang iyong magkasing-kasing. Sumalig ka mo sa Dios o sumalig usab ka mo kanako, mato pa ni Jesus. Sa balay sa akong amahan, anak
Kundi pa, moingon unta ako kalinyo nga moadto ako as pagpandam og nuna alang kaninyo. Og sa mayato na ako og makada na ako nuna alang kaninyo, mo niya ako pag-usap. O pagkadawaton ko kamo kani man kira ko aron nga diin kani ako ato usap kamo. Malakpakan to ang Ginoo. So mao kini ang giingon sa Ginoo. Unsa may buhaton nato nga ang Ginoo may saad man siya nga manhi. Umutana ko ninyo. Kinsa may una mapulan ang naghulat o katong gihuwat. Umutana ko. Ha? Tubag mo, tubag usga. Kinsa may una mapulan ang naghuwat o katong gihuwat. Ang naghuwat. Ang naghuwat ko. Alak ka, mao lagi ni. Naghuwat ko sa makin nagalaga tas Ginoo ang Ginoo. Wa patakahibalo ko sa isemore. Ang uban ko sa may ilhanan sa mga tao nga napulan naghulat sa Ginoo. O sa may hinungdan, o sa may ilhanan. Balik sa... Ha? Mailhanin mong tao nga naghulat sa Ginoo. Ang ilhanan, yan na, alagad karon ka pulaan ka mag-alaga sa Ginoo, nahimo ka ng paraino, alahubo, sugarol, muna ilhanan sa mga tao na naghulat sa Ginoo. Muna mubalik ka sa imong dating gagawi, mubalik ka sa imong kautam nga bisyo kanetong panahon sa wala pa ka matinawag sa Ginoo, imo tong gibalikan kana mo ilhanan nga ikaw kalaga ka napulaan ka naghulat sa Ginoo. Busa karon mga igsoon, agda sa matag usa kanato ang giingon sa kasulatan kinahanglan itong mga Kristohanon nga naglaom sa saan sa pagani sa Ginoo, kinahanglan matag-usa nato magahulat sa langit nun nga pag-abot. Ipanayag na sa anak sa Diyos si Mao si Ginoo Jesucristo. Palakpakan itong Ginoo. Ayun ang gusto natin niya. Tito 2, versikulo 11. Ano sa giyon ini? Sumala sa nakasulat sa Tito 2, versikulo 12. 13. Nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios ug maniluwas. O sa baton ay may saad man siya nga man sumala sa kasulatan ang atong buhaton magpaabot. Amen? Palakpakan ko Ginoo. Magpaabot ta. Kasagaran na mas magpaabot mo unang bulan. Abot na kang Ginoo kay sayang ang atong nasugdan, ang atong mga pagserbisyo, ang atong pagsakripisyo, kung ato lang kining sayangan. Ang atong buhaton, sumala sa tiblo sa Biblia, paaboton ka si Jesus. Amen? Palakpakan itong Ginoo. Kinahanglan tanan kita magpaabot sa Ginoo. Kay ang pag-ani sa Ginoo, maghatag siya regalo sa makatawan na nagpabiling sa iyang mga sukat. Amen? Ikaw nagkasulatan, kung nahigugma ka mo kanako, tumana ninyo ang mga sukat. Ha? Muna siya. Ang Ginoo mga igsoon, tungod siyang kaluoy, luoy mo yung kayo ta diskalibutan. Amen ba? Luoy kayo ta. Muna ang gitagaan ta niya og chance. Diba? Katang chance. Kini nga chance mga igsoon, ato ning kining pahimuslan. Mga igsoon, gitagaan ta gigayon. Pintas kining kinabuhian, na pa sa kining kinabuhian na pa sa lawas, pahimuslan nato ang pagpagkanato ni Kristo. Nato ba Ginoo? Amen. Kapo, siya mitagi sa langit, o sa mga biton, bulan, o sa adlaw, o sa tanan nga makita sa tumang mata. Yan nato masaksiyan ang pagkanato sa Ginoo. Busap ay muslan nato ang pagkanato sa Ginoo, pinagi sa pagtigom o bahandi dito sa langit. Aron nga ilagbalik sa itong Ginoo, kitang tanan mga dato na atubangan kang Kristo. Palapagan itong Ginoo isa. Pobrita, sa panahon sa Diyos, kaya ang tanang pulong sa Ginoo nga atong nagdungog, kaya mo'y bahandi sa langit. Ipigi ka na sunod sa itong kasing-kasing, kaya ka na magbadagayaon kini, maglihok ang Balang Espiritu Santo, nga giapod-apod sa Diyos, diya sa mata ko sa kalawas, mga igsoon, kanang mahandiam, magtubo, nadto sa himaya sa Diyos. Kalapagan ito, no? Mao na mga igsoon. So, di lang nato lang anon, kaya maragdugay naman. Sabot naman siguro mo,
Kasabta na nyo. Amen. Email gina. Unya, kita alas 2 mahuman, hindi mo email ani. Sige, palapakan to Ginoo.